Kining paghulagway sa genealogy ni Jesus mga igsoon, nagpakita lang gyud nga ang Ginoo nakighiusa gyud sa tao. Nya dunay mga special persons nga gimension o kini sila mao ang dunagyoy lig-on o klarong connection ngadto gyud sa Ginoo kay kitang tanan gikan mangitas Ginoo. So si Abraham mao gyoy unang lig-on nga connection sa Ginoo nga nindot kay silag relasyon. Nya gikan ni Abraham nga ridayon ni Hari David. Nya pagsunod ni Hari David mao dayon si Jesus. Nya human ni Jesus wala nay special mention kay kitang tanan pwede namang mo-connect ngadto niya kay siya naman ang final nga connection nato sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na connected pa kas Ginoo. Ang wa mo lingi connected sa demonyo. Oh. Second chance. Lingian na sa dimong tupad. Mailhan man ako diri ang nilingi kay mulihok man ang inyong naong. Kanang wa mulihok, iyan as demonyo. Sige, lingia. Ing na pwede ko mo connect nimo. Ana, mag-connect na ta. Mo na nga gitawag tag mystical body of Christ kitang simbahan. Mao nang doon natay gitawag og synodality nga di ta magbuwag kay connected tang tanan tungod ni Kristo. Pero sa wapa si Kristo, doon na nay mga connection ngadto sa Ginoo. Ang uban nga putol, ang uban nga sumpay. Pero pag abot na ni Hesus, kitang tanan doon na nay access sa Ginoo. Munang doon na natay mga santos. Mo bitaw dinhi bisan sa atong pagsimba, ako naningkamot ko pag-translate bisan na lang sa atong liningkuran nga dili na to butang bakante kay kanang bakante naputol ang connection. Di ba? Pareha gud nimo gud bana ka nya di na kay katiguli sa inyong balay. Naay bakante nga mga semana, naay bakante nga mga buwan, naay bakante nga tuig. Dako kayong posibilidad nga doon na mo insert anang maong bakante. Kinsa man? Si pare. Ana. Niya kanasa. Dili sa tanang higayon ha, pero naagyod. Naanay naghang nahitabo ana. Di ba? Ang kanasa mga bana nga panagsarasad kayo makakonek sa asawa, bakante sa kay sila, posible sad nga doon na sa dito eh. Mupuyo anang maong vacant space. Ug ang mupuyo ni ana, yawa na. Ug ang ilang buhaton, yawa-yawa. Mo na kamong magpalayo dinhi sa simbahan adto gid adto mga ngit-ngit, adto mga suok-suok, magsigig duwa-duwa sa cellphone, nya adto dito magdit-dit, kusi-kusi, ana. Hapyod-hapyod. Moabot yung panahon magpabunyag gyud mo dinhi bata ba? Nya ining pangutanan ako kinasal, lingo. Daghan kay dinhing magpabunyag. Adtong niaging Domingo, nagbunyag kog 24 kabuk bata, 5 ra mo'y kinasal. Nya nanay nagdag tagurhan na kabuk bata. Wa gyapon kasal. Ngano man, kanang sakramento maunay atong koneksyon sa Ginoo. Anha ta diha maliwat og mahimong kabahin ni Kristo. Nya, wa mo'y kasal di sa to pa separated mo sa Ginoo. Unya ang inyong bata gipabunyagan na connected sa Ginoo. Unya kay ang nagkugos separated mas Ginoo, di madara sa nang yawa og ka madara sa nang bata og ka banlas. Parehas baha god, connected mo sa inyong balay, niabot mang baha. Di lagpot. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing na kinasal ka? Ing na ba? Ing na kinasal?
Ang Ginoo mudawat gida nato tanan. Ang problema lang yun kita usahay di mudawat sa Ginoo. Mauro gyud na. Unya dayon tag mahay-mahay kun mga igo na tas baha, maigo na tas linog, mga igo na taaning mga korupsyon, maigo na taaning mga gubat. Nganong nanood ba na sila nga mga yawan noon man na kaning abortion, prostitution, drug addiction, mga yawan noon man ni nganong nisod naman is atong kinabuhi labi na ta mga Pilipinos kay kusog man kay tang mo palayo sa Ginoo. Ang garbo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Jacob nga connected sad kay siyang papa nga si Abraham, mitudlo ni Juda. Kay si Juda gipili is Ginoo dili tungod siyang kabuutan, kung dili tungod kay gipili is Ginoo. Lingay mong tupad ina kanang imong naong pilion ka na sa Ginoo. Na imo naman nang gikiskisan imong kilay. Imo naman nang gisigyag color imong buhok. Imong bukton lagom kayo puti na makikagnaw ngano man na wa naman na magparihas. Ingana na ba? Basin bitaw. Kana ti mailhan tingali nga ikanay ni pili si imong naong. Nya ang gipili is Ginoo nga naong nimo imo nang gisalikway. Nya kanarong imong tupad kanang imong gikadugdog diha sa inyong balay pinili pa kana sa Ginoo o ikaw ra pili-pili ana? Ha? Nganong pulos mamulaki gadug diha? Pinili na sa Ginoo. Kamo pulos man mo babay nganong sige mamog inagbayay niya magsige pa mog ingon nga my darling. Ikaw pari man ka nganong magsige magduol anang madre? Ingon sang pare, magdili nga madri may gadas kolekta. Anal na siya. Kamo sa no, daghan kay mong mga hugaw una-una. Ano gitong mahugaw nga, pare ko nagmadri, pulos ko na mga balaan. Ano yung kontutukan? Huwag gipili, basta mo supak na tas Ginoo, adto gitas demonyo. Muna, ang authority importante kayo og kanus ata maka-angkod og authority sa pagpapahawag mga yawa, pag-ayos masakiton, pagsangyaw sa maing balita, pagbuhi sa mga patay kon connected tas Ginoo. Tanawan ning atong palibot ninindot o nibati ngano man kay connected man ang kadaghanan nato ni connect sa parokya. Unsa may atong paagis pag-connect sa parokya? Ana, slot. Mo ginay number 1. Kay wa pa nang slot, wa ning mga naungaoy, kanang tanang mga bangko diha giabangan na nato kasagaran, pinalit sa nato ang uban, nagpalit ta dinig mga 1,000 ka bangko, naasa ni donate nato 500 ka bangko, nag-abang tag mga 1,000 sad ka bangko para lang yun maakomodita na paylidwol atong giabangan tungod na sa slot. Ang pangutana kinsay ni palit og slot ta sa kamot mo tanawa wa ras 1/3 kamong uban unsa may inyong gipalit milk tea mga nana shabu kanang unsa na dayang baligya sago shabu man ako sago man. Oy, hunong na mo ana oy. Og mopalit na mo ana, palit mo og slot. Unsa may ato mga slot ini, tulo ka buok. Grace 100 pesos ra gina. PPSC 100 pesos. DPR 100 pesos. Unsa may meaning aning Grace? Sige, ipakita diha IT. Natug na sang IT. Ang atong grace is God's reward and complete elation. Nganong na may complete tungod kay doon na pay kuwang ang atong project sa una dito San Vicente wa pa mo magbayad. Nyag inyo ng hotdog palit
makomplete na ang kalipay. Ana, complete elation. Nya kanang PPSC, unsay meaning ana? Yan na. Basaha. Protection and prosperity of Santiago de Compostela. Para ni sa to mga project dinhi. Na natay gipanghimo dinhing mga daghang mga pamaagi para di na tamubaha. Kaya wala ba tayo drainage dinhi. Nya na atong CR, arang-arang na sagnaw. Basta ang palibot. Hasta diris loyon. Arang-arang na. Atong mga parking areas. Tungod na ana. Padayog palit. Nyang DPR. Ang say meaning? Divine powerful response. Unsa may gi-response na, gi-respondihan na to ang mga naigo sa trahedya, linog o katong baha. Mo na karon do na natay napundo nga posibleng makatukod na tag mga 40 kabalay. Nang karong simanaha murag naapikihan pagid ta, basig sunod simana mo sugod na ta. Ako na ning kanon kay murag na overwhelm patas sweet notes. Sige patag hinusayay nya ni sud sa ning misa di Galio kuan pa murag sana galisod pag take post og di gyud madab adto na taliwas Pasko di mada og buhi patab January ana nya kung nangamatay na sad sila usab ato na sang himuong February basta ato ginang itukod nagbalay mga igsoon kining connection nato pinaagi sa slot naasad ni sa meaning sa slot. Unsa may S? Sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Nya ang lain natong fundraising para gyapon ma-connected ta kaning ikhak. Ang imong edad i-connect sa Ginoo, ihalad. Unsa man paghalad sa edad og pilay imong edad butangig presyo kada tuig. Ako sa 62 ko, gibutangan akong presyo tag 100 kada tuig. Ang akong ikhak 6,200. Okay, lingay mo tupad ina pilay presyo nimo. Pilay presyo ba sa imong edad? Ingka piso lang pader. Og piso ra, posible hindi ka kaabot og 2 ka tuig. Pila ra man ang piso. Di ba? Dako asan. Hala, i-offer ha. Pang-offer mo hangtod ni sa December 25 atong dawaton. Nya sugod sa December 25, blessingan ni nakong maong box na atong sudlan sa inyong mga envelope. Na may daghang mga envelopes diha. Kuhaon na to tong sud nga inyong gi-offer. Ang empty envelope with your names atong isod dinhi. Blessingan nato hangtod December 31. Ang nawa masud dinhi inig January 1 posibleng mohunong na ang ilang edad. Awa ko manghadlok pero di man sana matinuod tingali pero nayo say mataghapan. Nya ikatulo na to. Connections Ginoo ang atong mga pangamuyo og pasalamat kanang gratitude and petitions. Lain na sana natong connections Ginoo sa atong isig katawo. Okay, isa ko nung kamot, kinsay doon na mga gratitude and petition balls. Taas ang kamot. Tanawa, 14 jutaya. Nga nang man mo manguhag petition o gratitude nga bula, niya muhatag mo sa inyong love offering. Posible, nawa mo'y pag-ila, nga ang Ginoo day karong buntaga, angay pasalamatan. Nga ang Ginoo day karong buntaga, angay sang pangayuan. Napamoy chance, unya pa man na ighumas communion, ug di lang yapon mo mukuha, ay ko ninyog mahay-mahay unya, ha? Nya inigingong nay lugaw, linya dayon, ana. Ayaw, ana, kana pakapin ra na siya. Na ay ayuda, linya dayon, ana. Pero ingon, pasalamat, hatag labo pirin. No, ano sa nang gustuhon no? Gustuhon na. Sige. Gusto man jud ka mo wa na gid mo'y angayng pasalamatan. Pulos na lang di malas. Sige, buhatan na. Kuwang tas pasalamat. Kuwang sa tas pagpangayo sa Ginoo. Ug unsa man ang tawo nga tinuod nga mangayo, sama ni Abraham, sama ni David,
sama ni Hesus, mga taong mapaubsanon, mga taong mahigugmaon, mga taong maluluyon. Kay ang taong maluluyon, mapaubsanon, o mahigugmaon, dali kay nang tubagon sa Ginoo. Munang sa ilang kinabuhi, muhari gyud ang katarong og kalinaw. Nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Kusga. Og ang katarong mulambo sa iyang panahon og ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Sige, katong connected sa Ginoo, manindog ta. Natuman gyud, natawag gyud ang kaluwasan dinhis kalibutan tungod sa dawat o pagsanong ni Maria o ni Jose. Kung kamo pa kaha ang naa sa dapit ni Maria o ni Jose, paminaw ninyo, madayon kaha ang kaluwasan? Kinsay mo ingon, Pader, og ako pa to diha sa dapit ni Maria o ni Jose, madayon gyud ang kaluwasan. Taas ang kamot. Taas ba? Dili day mo mudayon. So daghan kayo ang wa mo pataas, murag 99% wa mo pataas. Sa ato pa di ay yawan-on giday mo. Kaya ang yawa man mo'y babag sa kaluwasan. Di giday madayon ang kaluwasan, no? Itagaan ta mog second chance. Ibutang nato ron og kamo pay naas dapit ni Jose og ni Maria. Kinsay mo ingon, madayon yun ang kaluwasan, Pader. Taas ang kamot. Nanay murag na convert gamay. So na lang. Tinuod na, kay ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo nato nga mo'y gisaad sa unang pagbasa nga moabot ang hari nga maghatag og kaluwasan, hatagan niyag kalinaw, hatagan niyag hustisya, hatagan niyag kaayuhan ang mga masakiton, ang mga patay iyang banhaon. Kining maong kaluwasan wa musod sa kalibutan nga way pag-uyon sa tao. Og ang representative sa mga tao mao kining duha, si Maria og si Jose. Nya gihulagway karon dinhi sa atong ebanghelyo, giunsa nila pag-uyon ang kaluwasan. Si Maria nisugot nga magmabdos nga wa hilabtig laki. Kinsang bayhana dinhi ang mosugot nga karong inighumas misa mamabdos dayon mo. Taas ang kamot. Porting yawa agi ng mga bayhana. Di mo musugot og pamabdusan o Espiritu Santo. Musugot dili. Isang kamot. May mga babae. Sige na, isa, matiguang og mabatanon kay wa ni pili. Basta ang Ginoo mo'y mo pamabdos, way pili. Ang wa hilabtig laki, mabdos. Ang sigihan sa hilabot sa laki, mabdos gyapon. Si Santa Isabel nga 70 na edad, mabdos. Si Sara 90 na edad, mabdos. Niya si 14 edad nga si Maria, mabdos gyapon. Na. Kamong mga laki, og kamo pasad naas dapit ni San Jose, nga iyang uyab, iyang pangasawunon, na mabdos bisag wa pa niya hikapa, labi na gid wa pa niya hikapa sexually. Kinsa ninyo dinhing mga lakiha nga musugot nga ang imong asawa nga wa gyud nimo hikapa pa, kay dito ka sa abroad baron, unom ka buwan, nya pag uli nimo 3 months inside na ang imong asawa. Kinsay musugot ana? Taas ang kamot, mga laki. Mga yawa sa day kayo mo. Gapariha lang mo.
Ano man di ay, kung mga mabdos din na yung asawa iguli dito, di mo muangkon. Di mo muangkon, no? Unya kung pagbuot na sa Ginoo, isalikway ang kabubuto sa Ginoo. Mao na rong ni kusog ang abortion. Abortion mag-average og 73 mantingali 73 million kabata ang i-abort kada tuig sa tibuok kalibutan. Kada tuig 73 million munang ni kusog sa nang same-sex union. Kaya di na gustong manganak, gusto na lang mag-sex. Mausad na nga ning kusog ng divorce. Divorce. Kaya di ko gusto nga way lami akong kinabuhi. Magbuwag ta. Mamuti una, initial plano ni San Jose, makig-divorce siyang Maria, iyang buwagan. Pero ang nakanindot ni San Jose, sa dihanggi pasabot siya sa anghel, ang iyang gipatay ang iyang personal nga gibati og iyang gisunod ang Ginoo. Mao ni ang kaluwasan. Unsaon pagka luwas aning atong parokya, di gid mo mopalit og slot. Di ba? Kay ang inyong kwarta karon inyo yung ipalit og mga pagkaon, ipalit ninyo og kanang additional nga gadget, ipalit og bag-ong sinina kay para pang New Year. Inana og maon lang ginanas niyo hunahuna, di mo makaluwas Di makaluwas. Kana yung mangutana kas Ginoo, Lord, naamang ko'y bonus unsaon man ninako. Palitig pagkaon ng mga adik dias luyos inyong balay nga gasigig standby. Nya, unsaman? Mo palit mo dili. Kana mga standby ba das inyong kilid sa inyong balay, wa gyud mga trabaho, suyo pra gyud og akyat bahay mo ibuhat. Unsaman? Palitan ninyo og pagkaon o dili? Dili? Buangon mo. Unsa may sugo ni Kristo? Pakana ang gigutom. Nya naam jud kay kwarta. Pakana. Ana. Ningog na mga yawa. Sabi yung pakanon, magsige na lang nag-standby diha, magsige, salig lang na, magsige salig diha. Mao na yung mga tingog sa yawa. O tinuod pa na, dili na unta si Kristo moingon nga pakana ang gigutom, paimna ang giuhaw, bistihi ang mga hubo, pasudlas inyong balay ang way balay. Di na lang ta siya musulti ana. Or kung musulti man siya, iya untang pakapinan. Ingnon ta niya, pakana ang gigutom basta dili standby, paimna ang giuhaw basta dili adik, bistihi ang hubo basta dili prostitute. Iya untang pakapinan, wa may pakapin. Ug di ta mo sunod ana, di kita mo yung mga yawanon. Ug maunay kaluwasan. Pila ka buk adik ang nibiya sa pagkaadik tungod kay giatiman og mga taong mahigugmaon. Daghan kayo. Pila ka buk nag-standby lang, way mga trabaho. Karon mga managers na gani, karon mga businessmen na gani, tungod kay gitabangan sa mga taong naluoy nila. Di ba? Pila ka buk way balay, nga karon kontraktor na gani og balay, tungod kay giatiman sa mga taong naluoy nila nga sila naglibod suroy lang. Daghan. Og nahimo na ni Cynthia Busco, St. Vincent Ferrer, St. Vincent de Paul, og uban pang mga santo, San Francisco de Assisi, nilang Mother Teresa of Calcutta, og daghan pa ang nagbuhat ana. Nga naman, kay sugo mas Ginoo. Muna ang katarong mulambo gyud sa iyang panahon ug ang kalinaw. Ako bitas una, na ato'y mga standby sa dapit sa amo, wa pa ko'y assignment. Daghan man ko makuha usahay offer, kana inigmisa na may mo offer, ako din i-distribute nila. Niguli na ko sa amo, dako ana mga cake, usahay, mga pan, prutas,
akong ihatag, mangutana pa, unsa man ni dre? Nako, tabangin na yun wala, lunggob, mga iro, maglunggob. Napay usahay, akong maagian, suyop og kanang marijuana, aso-aso pa ko niya, ibinaklid na yung kamot, ibinaklid. Niya, ighuman, muamin pa, amin na tadri, aso-aso ang baba. Ako lang sang paaminon. Ubay-ubay gid nila ang niaktibo sa kapilya, niaktibo sa simbahan, ug doon nagipipila nga nakagraduate gyud. Nangausab. Wa hinoon, galabi gyud ang mga buangon. Pero matod pa ni Kristo, bisag usa lang ang imong balik sa Ginoo, dako kay nang kalipay didto sa langit. Ug maunay kaluwasan nga angay unta natong padayonon karon. Kining ato mga slat-slat dinhi para na ana directly or indirectly. Sige, lingi ay mong tupad. Labi na nang natog, pukawa. Inaayaw uli basta di ka kapalit og slat. Inaayaw uli. Nya moingon sa nayam ko, oy di ko kapalitan na kay i-color pa na nako sa kong buhok. Daghan ra ba ning puti ra ba ani? Ingkain lang nagkolore, kadto na lang natural ni mong buhok. Nya ang budget ana ipalit na lag slat. Uy ako ra ba nang i-irritat sa akong naong kay mura ra ba ning luspad na ni. Asag di na lang nang mura kag kana ganing naasod lungon. Kay total tiwasuno naman sa gyud ka. Basin pa di, iniguli ni mo dito, makrasa ng motor. Nya, ugma, di nakakatambong kay, na, buak imong Inigsusi anas Ginoo dito, inigtanaw niya, ang katapusan ni mong gibuhat, palit kag slat, ditso kas langit Nga naman, matod pa ni Kristo, asa ang inyong bahandi, adto sa didto ang inyong kasing-kasing. Unsa may meaning sa slat be? Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure in heaven. Di ba? Langit dayon ka. Sa karong buntag, atong unang misa, giduol ko sa Kristan Pader, wa mamisahi ang kambayog. Basig di sa na yung misahan ng sunod nga misa. Kaya ang pare nga na in charge, na emergency, wa kalahos. Nako, hasa maron. Naas police station. Nako, wa mas ospital. Amot, buhi pa ba ito ron? Diba? Pari na gito kamo. Di man gani mo pari. Pwede ragin mo patyon anytime. Basta lakaw-lakaw nyo na, magdapagin mo lugaw. Tapsingan sa balhabal. Lagpot pang lugaw. Buak pang Sus, nagkaon na bagid tag lugaw. Wata ka siguro Di ba? Kung mo simba ta, simba gyud. Na akong gipangkuan dito, na akong gipanghangyo ganiha nga irog mo adto sa unahan. Padiroy mo duty pamanggug ko padir. Nako nya sa may pasabot mo mo simba kag gamay, nya duty kag dako. Onya ipadong nimo sa imong dutihanan kay nibiya jud kas misa dire kay mo duty na ka. Nya mabangga ng imong gisakyan, nya mamatay ka. Unsa may iphon sa Ginoo, unsa may tan-aw sa Ginoo, ang imong relasyon niya. Nya imong manggibiyaan siya. Di siguro gyud ka nga maimpierno. Og musimba-simba. Og unsa may timaan sa musimba, maningkamot yun nga makaapil sa unang panguros. Kanang igingos pari sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, niya ang Ginoo manaka ninyo dayon. Kanang pangurusa, importante kay kay pasabot nakaapil kas misa. Wan aga na ikakaabot di na klarong misa imong naapilan. Nilingya imong tupad. Nakaabot ka sa unang panguros. Nakaabot? Congratulations. Pwede na mo mga matay. Ang problema na sa daning makaabot sa unang panguros, di ka apil sa katapusang panguros. Nga naman, ighumag pangalawat,
hala, lakaw dayon, ighumag pangalawat, muhapit pagkuhas lugaw. Awa sa day, wa man tiningalig sa. Magdali. O pa man mahuman. O pa man manalangin ni mong Ginoo, di gyapon kompleto. Muna, si Maria, from womb to tomb, iyag yung sugot ang Ginoo. Gikan sa iyang taguangkan, hangtod yun lubnganan, si Maria mikuyog sa Ginoo. Si San Jose, gikan sa pagkamabdos ni Maria, hangtod namatay na lang siya, nahimo gid siyang bana og amahan, bana ni Maria og amahan ni Kristo. Nilingay mong tupad, na unungan tika. Sige na, anaawa. Nganong wa man mo nang lingi diha, na nagtutok man mo nako, ari mo muunong nako. Klaro mga inyong mga naong, gatan wag ginilingi, be, tagaan ta mo og laing chance. Sige, lingi. Mulihok man ang inyong naong, good. Ana, lingi, inaunungan tika. Ana. Sus, dindo taon ta, kung ang ato mga politisyan, muunong nato, kugihan kay silang magsuroy-suroy, manglamano sa mga kamot, panahos eleksyon, halagyod, saka ng mga bukid, sud ang mga kanal-kanal, kanang mga squatter area, mukaon pang magkinamot ang mga buangon. Inig kadaog na, di na kaila nato, kawatan pagyudta. Kita pagyulisod-lisoron. Ang nagtinarong mao pagyuiakusar. Nakawatan niya silang mga kawatan mao na noy hawd kaayo, dili maunongon. Maylas panahos eleksyon, inig ka elected na, purti nagyong salbahisa. Dili tanan naa say daghan nga maunongon. Lingay mong tupad, ina, katong imong gibutaran, ni unong? Ingnan. Ni unong? Congratulations. Basta ako na ako'y gibutaran, wa gid ni unong. Ay, Ginoo. San Jose, tabangi taon me, nga maliwat ning amo mga leader, kay wa na, nitibugsok ng atong ekonomiya, perti nagyong luuyan nato mga Pilipinos, gikatawaan na lang tas laing nasod. Gikatawaan na lang ta. Bisan asang aspituha, ma-economic, ma-tourism, o unsa pa diha, gikatawaan na lang ta. Hastang atong morality dinhi, giluod na ang mga tao sa laing nasod nato. Ini kayon, Filipinos, wow, very corrupt country. Very corrupt country. Filipinos, many drug addicts. Filipinos, liwat mong Padesiano. Butang atong naong sa placard. Mao na, mga igsoon, bahala nag-i-accuse ta sama ni Kristo nga nagbinuang ta, basta sa matas Ginoo, honest ta. Si San Jose, tingali, bugal-bugalan gito siya, nangasawag mabdos ng daan, nangasawag mabdos ng daan, Salvador del Mundo. Hilom lang San Jose, kay kahibaw man siya nga ang Ginoo mao'y amahan ni Jesus. Usahay sa atong pagsunod ni Jesus, i-accuse ta. Bugal-bugalan ta, pero mo gawas sa iyong kamatuoran sa bunga sa atong binuhatan. Ako sa una, suod kong seminaryo, ingnon ko, kalampos bago na, magkita ragyapos uyab. Kay magkuyog, mangyapon may kaya na, masimbahan. Masan maminyo, di yung sawa, di man. Manya kay nalampos, mangyugos pagkapari. Napari man yun ko. Mauna, gamito na sa ng pagkapari. Mari sila rasa na. Niya, waman ko ng warta. Nakita man na ninyo. Ni ama na to gibubo sa parokya o sa ako mga assignment ang tanang kwartang ni sulod nako.
Dauto na sad. Tuom ka na. Sige, hantod yun ko mamatay. Maura gyud na ila isulti. Kay si Kristo, sugod sa iyang pagkatao, hantod na lang yun nalansang sa krus, naalang yapon ang mga pagtamay. Pero matod pa ni Kristo, ang tao mailhan ra gyud na siyang binuhatan. Ug ang muhukom sa atong binuhatan, mao ang nasayod sa tanan, nga mao ang Ginoo. Si San Jose, hilom ra. Si Maria, hilom ra. Pero ang ilang kasing-kasing, klaro kayo. Ang Ginoo nakakita yus ilang kasing-kasing, na limpyo yun, limpyo. Last na lang lingi sa imong tupad. Na limpyo ra kag kasing-kasing. Kanang sige nimong pakolor sa imong buhok, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang pagsigi nimo og tigom anang kwarta, nakapalimpyo na sa imong kasing-kasing. Kanang sige nimong pangural anang imong yuta, nga di gid nimo paagian, bisag galisod as agianan imong silingan, nakalimpyo na sa imong kasing-kasing. Ang limpyo kasing-kasing manindog. Human ang tao nakasala, ang Ginoo nagsigi nagyod og saad og kaluwasan. Og ang final nga manluluwas mao ang gitawag na Mesiyas or dinihugan nga mao si Jesus. Nya before nahitabo ni dunay mga tao nga gipili sa Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. O sa unang pagbasa, ang gipili maotong babaeng dili manganak, asawa ni Panua. Unya gibindisyonan sa Ginoo og nakapanganak ginganlag Samson. Siya mo'y usas mga nagpaila nga kun ang Dios naa nato, no one or nothing can be against us. Walay makabuntog, makasupak kanato. Pero nabudhian lang to siya ni sa nga to yung asawa ni Samson. Si Delilah. Mo nang na siya kanta nga why Delilah. Ano? Samson and Delilah. Ang sunod, mao ang duol-duol na gyud sa manluluwas, ang mag-andam sa dalan para na gyud sa manluluwas para ni Hesus. Og mao kana si Juan nga magbubunyag. Ang gipili na sad sa Ginoo nga paanakon, mao na sad ang way anak, tiguang pagyud kaayo. Lingiyay mong tupad nga kanang tiwasonon. Na musugot pa kag paanakon kas Ginoo. Pangutan-a ba kana mga tiwasonon lang. Oy, mo balibad. Na ang usas mga mensahe mga igsoon nga kini diay kaluwasan nagkinahanglan gid ni siya og pagka open nato sa kabubutos Ginoo. Kanang musugot gyud ta nga tudluan sa Ginoo or pilion sa Ginoo bisan pa man og medyo supak na sa atong kahimtang. Nang supak sa atong kahimtang ba? Tiguang ka, paanakon ka. Babay sama ni Maria, mao nagipaagian sa manunubos sa tinuod nga Mesiyas. Wa hilabtig laki. Nya 14 anyos pa. Kita maglagot man ta ng 14 or 15 nga mamabdos, no? Mingom ta naong tan-aw to failure man gid na. Pero mao na gipili sa Ginoo, 14 anyos gipaanakan. Ana. Wa pag yun mahilabtig laki nasa uban, sige pahilabot kay anak-anak. Nga buangon sa gayo. Kinahanglan mo sugot ta nga gamiton tas Ginoo.
Sige, lain na sang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, gigamit sa yawa. Lingi aba. Mailhan mo ako inyo mga naong o mulingi mo. Sige, lingi. Ready, lingi. Lingi ba? Lingi o sa. Ina, musugot ka gamiton ti ka? Ina ka. Ingna ba? Kung di ka musugot nga gamiton anang imong tupad, musugot sad ka nga gamiton ka sa Espiritu Santo. Kinsay musugot nga gamiton sa Espiritu Santo? Tasa ka mo? Sa isa ba? Uy, kinsa man day mo gamit ninyo kadaghanan? Ang yawa? Nga mo'y musulti ninyo usba ng color sa imong buhok, kiskisa ng imong kilay, hilisig badlis, usba ng color sa imong naong, usba ng imong gender, usba ng imong palupyan tube, putla na, patya ng bata nga nasa imong tiyan, i-abort na, suksuki nag-ayude, suksuki nag-kondom, imni nag-pills, gamiti nag-withdrawal, kana mo inyong sundod? Nga, hindi man mo magpagamit sa Espiritu Santo. Okay. Second chance. Kinsay mo sugot nga gamiton sa Espiritu Santo nga mga anak o bata. Tasa kamot. Sige lang. Lakig babae. Naunsa. Nga magmanganak ng babae, guway laki. Hindi na pwede. Maubitaw nga ang pahibaw sa anghel, si Zacarias. Nga manganak ang imong asawa. Wa man mo tuo. Naamang. Naamang. Ug daghan nato dinhi amang. Kaya naman, di man mo tuo sa Espiritu Santo. Amang. Kanada yung mga nangurakot anang atong kwartas nasod. Mahimo man na silang amang nga musulti o transparency and accountability. Di na sila kasulti ana. Kaya nga naman, wa man sila musunod sa Espiritu Santo nga mao ang kamatuoran. Unsaon man nila pagsangyaw sa kamatuoran? Kanang mga nangabit, kanang mga hingabitay, babae o lalaki, asawa o bana, dili mo kasangyaw sa inyong mga anak, dong, day, ayaw mo pangabit. Masupo man ka, mahimo kang amang. Ana, kamong mga nagpuyo-puyo, kamong nagpuyo-puyo, nga wapay mga kasal, gasigi na mong tinukhangay, mahimo sad mong amang, sa pagsulti sa inyong isig katao, labi na sa mga batanon na dong, day, likay na ninyong puyo-puyo ha. Kaya nga naman, imo mang binuhatan. Di ba? Uy, mga amang. Di ba, minga ko kayo mugnaw. Kamong way palit-palit og slat, kamong wagyan mo palit og slat, maamang sad mo, sa pagsangyaw nga, uy, mamalitag slat, pabalitag slat. Tiki mo kasultian na. Kaya nga naman, utro masabong way palit-palit slat. Amang, di way kaluwasan. Way kaluwasan. Luwasonon kayo nga atong parokya, daghan kay tag project. Bell tower, wapa mahuman. Nya, wapatay CR diha dapita. Magtukod pa tagbagong kumbinto kay kalusnoon na ng kumbinto speakers matod pas mga engineers kay karaan na kay nastanan. Kada na ko matay kabuntag, thank you Lord. O pa malusno. O para ba di ko ka-offer o kanang kuanda nga sana balls of gratitude and petition. Mukuha niya day ko karon day tingali. Hoy, asyirit tagay niya ko diri ko ana balls of sa tingan na. Reserbahe kog usa, ihato niya diri o niya inig offer kay tagaan ako og love offering ang naghatod og ang gihatod. Ana, no?
Kay karon po kay hinumdo magpasalamat ay kung nakamata pamilya kalusnoon ako na. Ingon sila. Naghuwat na ako nung nagsaktong higayon. O niya, og dili mo palit og slot anang atong mga slot din eh. Saan na to pagtukod? Pangimbitar yun. Kanang mga tao nga sige og apil anang naang scam sa korupsyon, sa flood control, asa man na makasangyaw sa uban nga kinahanglang transparent o responsible ta. Ato yung ipakita ang tanan natong transaksyon. Kanang gasigig insert anang naang mga budget na to, nga ilag i-insert. Karon pa man kuno nahitabo ka ng mga insertion, o gisugdan kuno na atong panahon kuno ni Presidente Duterte, pero gibito to niya tanan, nga gi-insert. Karon, so in-insert tayo. Naanad naman sa gi-insert. Insertan og ayudi, insertan og kondom. Hashtag budget, i-insert na. Kanang gasigi og abortion, kanang ga-abortion, di gid na kasulti, maamang sana sila nga mosulti nga magsigig ingon, ayaw gid mo anang abortion. Kanang nagpalaygit, kanang kasigig inom og pills, maamang sad mo sa pag-ingon nga ayaw mo pagsigi og inom anang pills. Kay supak das kabubutos Ginoo. Ana na siya. Lingay mong tupad. Ning na kapila na kanaamang. Nakapila na kanaamang. Kamong mga officials barangay, officials lungsod, or officials nasod, nga kusog kayong mo, kusog kayong mo mugamit ana dihang mga karsada, nga mo inyong parkingan sa inyong mga sakyanan, di yun mo kasulti anang namarking diha, nga ipalayo ng inyong sakyanan sa karsada. No? Ay otro masad mong anha mamarking. Na ay mga barangay, maglisod na tag-agi, tugkaran sa barangay. Nga naman, ang mga sakyanan sa barangay, naagi parking sa kalsada. Nga hindi man mo ka limpyo ana, mga barangay officials. Unsaon ba niya inyo paglimpyo nga tusuban? Nga naasan na marking sa kalsada, gagmay ra ba ng daan na tos barangay, samot kapitos. Di ba? Yung kapadirwa naman ko'y lugar. Ang sabay lugar, kana din yung sala di ay. Di ada isuod inyong sakyanan. Haron, anha na lang sa mo higda suod sa inyong sakyanan. Isuod sa inyong balay. Paghimo mo grahian. Ayaw ng karsada, himo ang grahian. Kamo sa mga nanimbaron dinhi, nya inyong mga tindahan na akilid sa karsada, iniglakaw ninyo ron dito, mahimo mong amang, di mo kasangyaw ang mga naninda di akilid sa karsada, samok-samok las karsada, nga moingon mo, ayaw ang paninda diri kay hazard ni. Ang mamalitay anhin sa karsada magsubay, kuyaw matapsingan ang mga motor, kusog ra ba kay napadagan ang mga sigag mata diha nga nagdrive. Mura na sigag mata nga di kakita. Kagot pagipon, pero way giusap. Na mga peligro man na, kay britso ra man nagpadagandagan. Nya ang imong customer naa gabarog sa karsada, kay naa ka naninda sa karsada. Nya mag-deliver pag yun og kunuhay stock sa imong tindahan, iparking pag yun sa karsada. Perting luuyas atong agianan. Kita ra dyan naglisod-lisod nato. Nya mahimot ang amang basta nagbuhat sa taan. Mao na si Zacarias nahimong amang. Pero kay nituo naman siya sa Ginoo, naulian ra sad siya. Pero ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, bisag patyon pa, saban ni Santiago Apostol, kanang nahiusa gyud ang ilang kasing-kasing sa kabubutos Ginoo,
bisag patyon pa sama ni Lorenzo Ruiz makasulti gyud. Dili gyud maamang. Di maamang. Nasay akong gitambagan, nagpalaygit siya. Nya pagpalaygit niya dangtag mga 3 ka tuig na ectopic pregnancy, hapit hinuon siya mamatay. Nya nagpahilog siya nako. Padir, hilugi ko, gahilak. Ano man, na-ectopic ko. Anong na-ectopic man ka? Nagpalaygit ko. Oh, ano man na? Nalaygit ka niya, na-ectopic. Wa jud ko kahibaw. Na ako naghilogan, inaoton ta, matiwas na ka. Sus, nabuhi man noon? Dito ko sa, kuwan operasyonal, ano ka na padoon na operahanan? Emergency operasyon. Chaplin-chaplin, mag-hospital sa Jaona. Nautunta, matiwas na ka. Thank you, Father. So, nabuhi man. Ningad to na ako, Padir. Sus, gasya-gas Ginoo, Padir. Matod pas doktor, o nadilid pa, bisag 2 hours lang. Patay na yun ko. Karon Padir, nabuhi yun ko. Unsa mo tayo akong kahulugan ang to, Padir. Unsa man? Pag-abot na ko sa recovery room, pagbukag is ako bata, Padir. Dako kay rosaryuhan dito sa kanang Kisame, Padir. Nya pagka tanaw na nako taud-tauran, wa may rosaryuhan ay dito. Pero nay dako kay rosaryuhan to sa Kisame. Ang sa meaning ato? Secret. Nya ako siyang giingnan, ang mahal nga Birhen Maria naguol sa imong gibuhat nganong nagpalaygit ka. Nya ang yawa mo'y nibutang ni mog similya nga diha nipilit sa imong fallopian tube nga naputol naman unta. Tagsara man kuno kay na mahitabo. Ang yawa mo'y gabutang arap adto para mamatay ka. Nya kay nabuhi man ka, himuon kas mahal nga Birhen Maria nga tigsangyaw against ligation. So good din siyang sangyaw, gi-insultuhan dayos mga tao, pero hangtod karon nagsangyaw lang yapon siya. Nya iya din gamiton niyang kaugalingon, tanawa ko ninyo, hapit ko mamatay tungod sa akong kabuang. Ayaw mong sunod nako sa akong kabuang nga nagputol-putol ko sa akong fallopian tube nga hinatag sa Ginoo, dili ni ako, hinatag nis Ginoo. Ana, nge, lingay mong tupad. Ayaw kis-kis-kis-kis anang kilay, hinatag nas Ginoo. Ana, hinatag nas Ginoo. Nya maingon sa na siya, nya kanang kilay nimo. Siya, ayaw sunod nako, kay nahimo kong buangon. Sugod karon din ako mangiskis. Nindota. Sunod imong balik. Di-report tim batian ni Mugnaw. Bati kag naong sa matas mga tao, mura kag anghel sa matas Ginoo. Pero mura kag anghel ang imong beauty sa matas tao, pero mura kag yawa sa matas Ginoo. Isuka kaniya ug ilabay ka sa kalayo nga way pagkapalong. Na siya. Last na lang lingi. Na mamalitag slat. Ingna. Sige na. Ingna ba? Ganun di ba ginakabuka inyong baoy? Na, malitag slat. Dinhi ako mga bisita, nagpa-picture, mga unom tingin to sila kabuk, ya pagdayon na yung lakaw, niingon ditong usa, watas ako, kay mo palit pa kong slot. Nagtinanawa itong uban di man to taga dinhi. Palit isang slot, pag human isa, sa man ang slot? Pamalit mo slot. Isa, sa man ang slot? Isa, ay, si Father Lee pangutan, kani, slot man ni siya, Father slot man ni siya. Unsa man ang slot pa din, nakaisos, donisyon, yan na, explain sa ko, namalitan silang slot. Niya ako dito siyang gidool, nako, pwede na ka mamatay. Okay, nahimo siyang iti, nakapalit og limbaw, nakapalit yun. Nindog na ta.
Mga